Kaning ganti sa Ginoo mga igsuon mao gini usa sa atong mga panganduyon. Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, duna gid tay angay itanom aron duna sad tay anihon. Itanom nato ba? Mo nang niingon diri, ang nagtanom og daghan muani sad daghan. Ang nagtanom og jutay muani sad og jutay. Nya gihisgutan dinhi kanang pagkamanggihatagon nga ang tao di ay nga magsigig panghatag, daghan siya makuha nga grasya. Unsa may tumong sa Ginoo nga buuan man siya grasyang daghan, aron mosamot gid siya ka manggihatagon. Ngiling nga imong tupad ing nadaghan kag gihatagan ron na. Kita ra ba mga daw kayo atong tigomon. Dili na mao'y teknik ha nga tigomon ang pagpanghatag. Ako bitaw sige kog sulti ninyo dinhi nga palit gid mog slot. Palit yung slot. Nya mas daghan imong palitong slot, mas daghan ang moabot nimong grasya. Mao na ni ang gisultis Ginoo. Palit ka usa ka slot. Unsa may mahitabo? Kanara sa ibalik sa Ginoo nimo. Karon atong gipadayon ni og baligya ning slot sa Sitio para ni sa atong pagpadayog tukod og balay. Sa atong ginagmayng mga slots nakatukod na tag ubay-ubayng balay, gatos na kapin. Karon padayon tag tukod. Kamong nakatampo ani og sa uban pa natong mga slots. Congratulations, mas daghan pa mog madawat. Ngano man tungod kay matod pa diri sa atong ikaduhang o sa atong ebanghelyo, ang nagbuhat sa tago para sa Ginoo sama aning palit og slot, sama anang pagampo, sama anang pagpuasa, gantihan gyud sa Ginoo. Pasabot kini di ang atong pagpanghatag, kining atong pagbinuotan, wa tay lain nga tumong ang pagdaig sa Ginoo, ang paghatag sa Ginoo ug pagdaig og himaya. Nya iya sa nang ibaws nganhin nato. Mo nang bulahan gyud ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo matud pa sa atong salmo. Ug unsa may atong kahadlokan, kanang din ata ka maong manghatag, kanang mahimo natang daw mahadlok unta taana. Pasabot tumano nato ug sundo nato ang pagkamanggihatagon sa Ginoo, kay iya sang tumanon ang iyang pagkamanggihatagon og ganti nganhin nato.